Maigsuon aduta sa Balang Kasulatan atong ablihan ang atong mga Biblia sa Psalms chapter 1. Salmo kapitulo 1. Niya akong basahon ang versikulo 3 aduta ning versikulo 3. Karaghanan sa atong panahon karon nga Kristohanon di nato makita o masabtan o kung siya Kristohanon kay ang iyang panginabuhi daw Diyos nun apan pinaagi sa kalibutan ng pagka-Diyos nun. So mao kini ang kinahanglan natong masabtan nining atong pagabasahon nga bersikulo sa Salmo. Hinaot pa nga ang Dios mag-abli sa atong panghuna-unang pagsabot aron ato kining maipanginabuhi sa atong matag kasing-kasing. Nagaingon ang Salmo 1:3 apan basahon nako ang bersikulo 1 ngadto sa 3 aron makita nato ang maong konteksto. Nagaingon na igsoon, bulahan ng tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni maggatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, o sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw o gabi. Kung mao kini ang ato karong pagkakuhaan og leksyon sa kinabuhi. Bersikulo 3. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya maus uagon. So makita nato nga ang konteksto ni bersikulo 3 ang giilhan sa Ginoo nga kining mapalad o blessed, no? Kining tawo nga naagyod nga wala gyud siya maglakaw sa mga tambag sa mga dautan, wala siya mobarog diha sa dalan sa mga makasasala, ug wala gyud siya molingkod diha sa lingkuranan sa mga mayubiton, kundi ang iyang kalipay naagyod sa pulong sa Dios. Mao kini ang iyang gimeditate sa adlaw sa gabi. Busa ang atong pagkinabuhi nga Dios no nining kalibutan pinaagi gyud diha sa pulong sa Dios. Apan karaghanan sa mga Kristohanon karon dili na mga Dios noon sumala sa Balang Kasulatan, kundi ang ilang pagka-Dios noon sumala sa kalibutanong pamaagi. Wala na magkinabuhi sa Dios nung pamaagi sa pinaagi sa Balaang Kasulatan. So nining atong teksto nagpakita ang Dios kung unsay kinaiya sa mga Dios noon. Mga basihan sa kalibutan mga igsuon usahay lahi gyud sa basihan sa Dios, sama na lamang sa pagpakabuutan. Kasagaran sa pagpakabuutan, ang tao, ang kalibutan, nagsalig sila sa ilang moral, sa ilang kinaiyahan nga pag-usab sa iyang kaugalingon nga magbuutan. Apan sa Dios, ang basihan ini sumala sa iyang pagkabag-ong binuhat, sa iyang pagkaanak sa Dios. O niya, ang pagka-Diyos nun, kasagaran nining kalibutan, ang maingon silang Diyos nun, kay tungod sila sige ampo, sila pangadji, sige og kining kuha nining mga adlaw sa mga gibalaan, kanang pagsuroy og mga ribulto, Diyos nun kuno sila, apan sa Dios, sahi. Kay tungod ang pagka-Diyos nun sa mga anak sa Dios, pinaagi sa iyang pagkainanak sa Dios. Kay tungod kadtong mga dawat o gisalig sa ngalan si Kristo, gitagaan sila og awtoridad nga mahimong anak. Busa sa aspeto sa Dios nung kinaiya mga igsuon, sa tawhunon sumala sa tradisyon. Apan sa Dios sumala gyud sa pulong. So dining bersikulo nga atong gibasa, usa ra ni ka bersikulo apan makahatag di kanato og tulo ka aspeto sa usa ka Dios nung kinaiya. Tulo ka aspeto sa usa ka Dios nung kinaiya. Atong basahon primero ang atong teksto, makita nato ang Dios nung kinaiya sama sa punuan sa kahoy. Dinhi siya gilarawan. Atong basahon. Og siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig.
maunay Dios nung kinaiya nga siya gisama no gihulagway ngadto sa punuan sa kahoy. Na makita nato ang punuan sa kahoy dili gamay ni. Usa ni ka lig-on no? Lig-on nga kahoy dili huyang. Dili humok, lig-on kini gahi ni dili ni patay nga kahoy kundi usa ka buhing kahoy. Tan-awa gud ang kahoy nga gisulti sa balang kasulatan nga kini gitandi ni ngadto sa mga Dios noon o sa mga Kristohanon. Salmo 92 bersikulo 12 ngadto sa 14 nagaingon ang balang kasulatan may igsoon. Ang matarong mulambo sama sa palma. Mutubo siya sama sa sidro sa Libanon, dagkuning kahoy. Sila natanom diha sa balay ni Jehova. Mulangbo sila nga mga sa mga sawang sa atong Dios. Sila muhatag pa og bunga bisan sa pagkatigulang na. Magapuno sila sa duga nga og sila malunhaw. Mo na dinhagitandi, dinhagihulagway ang usa ka taong Dios noon, tinuod na tawo sa Dios ang Kristohanon. Kahoy. So kining kahuya may igsoon makita nato din sa konteksto nga dili ni ihalas nga kahoy. Ambot pasabot sa iyang kaugalingon voluntaryo nga siya mitubo. Dili ni kaingog kaugalingong mitubo. O ikaduha, ang iyang pagpanginabuhi dili pud sa iyang kaugalingon. Kundi kining kahuya gitanom nga tinuyuan. Tanawa atong basahon. Og siya may sama sa kahoy nga natanom, no? Wala maingon na mingtubo, kundi natanom, dunay nagtanom, dunay panag-iya. Unya, sa iyang pagkatanom, giplano usab kung dis-a siya itanom. Diha siya gitanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Bisan tuod og uga ang yuta nga iyang gigitanom sa Dios nining tawhana sa iyang pagkaluwas apan naagyud siya sa daplin sa sapa, naa ang tubig sa kinabuhi. So busa kining kahuya nga gisulti nining pulong dili ni ihalas nga kahoy. Dili kaugalingong mitubo kundi gitanom siya tinuyuan sa usa ka manggagahom. Gitanom daplin sa kasapaan. Mao nay Dios nung kinaiya may igsoon dili sa paagi sa kaugalingon kabubuton sa kalibutan kundi dili pinaagi sa gahom sa Dios. Sama siya sa punuan sa kahoy. Ikaduha, ang Dios nung kinaiya mabungahon. Mabungahon. Nag-iingon ang bersikulo 3. Og siya may sama sa kahoy nga nagtanong sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga. Nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Pagkanindot nining pagtanom nato, pagtanom sa Dios nato no sa iyang ginharian. Nga ang katuyuan gyud ang gitagan na ang giplano sa Dios mamungag gyud ta dili kay ingon nga baog. Oh, dili kay ingon nga baog way dili mamunga. Mabungahon ang katuyuan sa Dios. Mubunga gyud ding kahuya. Kining kahuya dili kay ingon nga dekorasyon lamang plastic, no? Nga pag-abot sa Christmas sa tukod diha plastic nga digaligi putol sa punuan daw mura og berde pa panlaya nagyud wa nay kinabuhi. Kini kahoy nga dunay kinabuhi. Nga naman kay dunay mga gamot. Natanom kini bisan pa sa uga sa kalibutan kay tung kita na atas kalipon uga gyud ni sa himaya sa Dios sa espirituhanong butang apan gitanom pa ta dinhi. Apan ang atong mga ugat buhi dunay mga gamot. Unsa may hinungdan sa mga gamot pigsuon? Atong basahon ang Jeremiah 17 verse 7 to 8 nagiingon. Bulahan ang tawo nga nagasalig kang Jehova o gansang pagsalig mao si Jehova kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan o makakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba o dili mahadlok kun moabot ang tag-init
hinunua magmalunhawon ang iyang dahon og dili manggihiros o manghingiros sa tuig nga hulaw ni muhunong kini sa pagpamunga. Tanawa pagkanindot ining kahuya kay dunay mga gamot. Kita dunay mga gamot, no? Kita nga sama sa usa ka punuan, dunay mga gamot nga ngadto gyud sa daplin sa suba sa tubig. Mao na nga makainom gyud siya og kining crystal water of life. Mao ni ang pulong sa Dios, naagid nato ang pulong sa Dios. We can meditate it day and night. So mamunga sa iyang panahon. Way panahon nga di ka mamunga kung naa ka sigig inom sa tubig sa kinabuhi nga mao ang pulong sa Dios. So, niini makita nato masabtan gyud ang punuan nga kini lig-on sa iyang pinagi sa iyang bunga. Maupod ang kinabuhi sa Kristohanon, masabtan ng atong kinaiya pinaagi sa atong pagkalig-on kay doon natay bunga sa espiritu. Bunga sa pagkamaayog, bunga sa pagsalig, bunga sa pagkontrol sa kaugalingon. Unya, ikaduha pa ang dahon dili malaya. Kining dahon may igsuon, unsaon nato pagkaila sa punuan, nga kining punuan, doon na promise, doon na siya'y pasalig, no? Doon na siya'y ikahatag. Pinagi sa mga dahon kung kinilunhaw, berde. Sigig sayaw-sayaw dito sa hangin. Pagkalikod, nindot. Kaya ang mga dahon niya, dili gyud malaya. Way pagkalaya ang iyang dahon, way pagkalaya ang iyang testimonyo sa kinabuhi. Nga naman, kini anaa sa daplin sa suba sa kinabuhi. Muna ang Diyos nung kinaiya, dili lang kaingon nga sama sa punuan sa kahoy nga lig-on, siya usab sama sa punuan nga mamungahon. Mabungahon gyud. Ikatulo, may igsuon. Ang Diyos nung kinaiya, sumala sa atong teksto lang yapon, malampuson nga punuang puno sa kahoy. Tanawa, versikulo 3, again, pasahon na ito diretso. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang dahon dili malaya. Og mani bisan unsang nga ginabuhat niya magamauswagon. Naagyod mauswagon gyud o malampuson gyud ang Dios nung kinaiya. Nga naman, di man atong kaugalingon. Kini kusog gahom nga gihatag kanato sa Dios sa iyang grasya. Magmalampuson sa iyang mga buhat. Kay tungod, giplano man siya sa Dios kung asa itanong. Siya nga nagtanom kanato, nagpaabot kanato og bunga. So busa, kitang punuan nga tuyo ang gitanom, naagyod perme ang Dios kauban nato, naglantaw ka nato, nagpaminaw ka nato, naghulat ka nato nga mamunga. Busa nag-ingon si Jesucristo sa John 15 sama sa paras, no? Siya ang puno ang paras, unya ang mga alagad, mga Kristohanon mao ang mga sanga. Tanawa, nag-ingon sa John 15:5, ako mao ang tanom na paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang makapamungag daghan. Kay gawas, kanako wala gyud kamoy arang mahimo. Ang buot pasabot. Siya ang atong punuan, kita ang mga sanga, so makainom gyud ta sa sustansya pinaagi sa gamot, kinahanglan kita usab ang mulihok aron diha sa pagpamunga. Magmalapuson kita, maigsuon dili gyud ta mag-fail kay tungod ang grasya sa Dios mao nay
nag-agas, mao ni subay sa atong mga kaugatan sa atong kinabuhi nga angay natong pagabuhaton. Ang pulong sa Dios mo ni magpamatnon ka nato unsay angay natong buhaton. Sige tag-inom sa pulong sa Dios. Dili lang sa pinili kita nga gibuhat apan sa tanan dili ta mapakyas kay tungod naagyod ang tubig o katuyuan sa Ginoo nga anhagid tas tubig o ang atong mga gamot mukuyan na dito aron sa pag-inom pagpangitag yung tubig. Apan kinahanglan na kita gyud mulihok. Ang bulag kang Hesus sa iyang sustansya nga dili gyud nato ikabuhat, pasabot bulag ta, di gyud mamunga. Apan ang nagapabilin kaniya mao ang mamunga. So sa may leksyon ni Migsoon, ang mga aspeto niini nga kinaiya anaa sa mga katawhan sa Dios. Ayaw pagaing nga wa man kuy ing ana dili kay tungod sa diha nga kita giluwas kitubos ni Kristo ang iyang persona mo'y nagpuyo dinhi kanato. Galacia 2:20, di ba? Kita kaubang gilansang sa krus ni Kristo og dili na kita ang nagapuyo sa atong kaugalingon kundili si Kristo. Busa atong ipanginabuhi ning lawasa sa pagtuo didto kang Kristo. So naatay pagabuhaton ni passive and active. Moingon tang passive, but pasabot na ana nimo dinha naangko na nimo ni. Gituyuan ka nga gitanom aron malampuson og mamunga. So naata diha di ta maingon nga wa tay gahom. Di ta makaingon nga wa tay kaarangan. Naa na nato passively nadawat nato na ikaduha aktibo. Kinala active. Umbot pasabot atong paningkamutan nga ipanginabuhi ning sustansya sa atong kinabuhi. Og kini ginatudlo sa pulong sa Dios sa diha nga kita sigig inom, sigig basa, sigig meditate ining pulunga. So dili gyud ka makabsan. Kay wala ka gitanom sa gandaren sa Dios aron mapakyas lang. Inay gitanom ka sa katuyo ang magmalampuson, mamunga. Wala po ka itanom sa daplin sa tubig aron malaya ka. Inay aron malabas ang tanang panahon. Kinanglan ang atong mga gamot, ang atong kaugalingon, magtinguha gyud diha sa pagtuon, sa pagmeditate, sa pag-inom sa tubig sa Dios. Kay tungod ang tubig sa Dios wala ni mabulag nato na ana diha nasa Bible, nasa cellphone, nasa tablet, naagyod ka nato. Ang pulong sa Dios libre ka nato. Subusa nagaingon sa Jeremiah 17:8, kay siya mahimong sama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa katubigan og makakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba. Og dili mahadlok kung abot ang tag-init. Hinunua maulunhawon ang iyang mga dahon og dili manghingiros sa tuig nga lunhaw ni muhunong kini sa pagpamunga. Tanawa, mukatag ang atong mga gamot paingon sa tubig sa kinabuhi. Busa may igsuon, giluwas kita sa Dios o gitanom sa pulong sa Dios aron magmalampuson sa tanan natong pagabuhaton. Magamputa, mga igsuon. Dalay ko na mga mahan, salamat ni ining inyong pulong nga may kahatag ka namo kahayag sa pagpanginabuhi. Giya kung saan namo pagkinabuhi na Diyos nun.
nga makita sa among mga kinaiya. In Jesus' name. Amen.